Mader, nangita ko og kanang laing attorney sa online kay kanindong katong sa attorney nga murag buangon. Dili maayo nga attorney. Karon kay nakakita na kog online karon kuno manawag kuno siya kay makigmeet siya nato para pa-transfer sa yuta. Kuyogi ko ha? Oh, sige, kuyog ta. Usa man itong attor niya di ay mangingila dito. Oh, katong una ba kita ito kuyog una god? Lagot ta ko ato niya to. Gani karon tani okay na ning attorney mulat ta siyang tawag ha, ulat-ulat. Sige. Ulat-ulat lang ta. Nawag. Sa presidente. Alis ka na ba kung luta sa buwan? Bakit? Oh, hello ma'am. Oh, asan ta magkita? Sa Italia restaurant? Oh, sige ma'am, sige ma'am. Sige. Salamat, sige. Oh, ano ba din manawag na si Kuan si attorney? Hello? Hello attorney. Oh. Oh, sa Italian restaurant. Sige attorney, sige, bye. Oh, unya Madir, manglakat na ta sa kuan sa akong giingon ni attorney nga Italian restaurant kay kanang kuan kanang makigmeet na ta. Nawag na si attorney kana. Nawag na? Sige. Oh, ari na ta Madir. Abot na ta sa Italian restaurant. Bitaw no. Oh. Dali, manulod na ta kay hulat-ulan na ta si attorney. Dali na Madir. Sige, dami ta. Oh, mitras gahulat ni attorney Madir maglantaw-lantaw ta sa ilahang mga kuan diri kanang mga menu nila mga pasta ug mga pizza lami man daw ko nila mapagkaon bi ay. Oh, dili mo dito ato one time no. Lami gid ay nakatilaw na ta. Lami good. Mitras wala pa sa attorney. Magkuan ta. Oh, limot ta nga diri man ta ato. Kung timirong natong ani diri. Aw ko di nalimot gani ko. Dili mo tungunan attorney ba? Oh, bitaw. No? Yan naka-order na ta Madir. Bulat-bulat na ta sa tong order. So wala tong plato si attorney. Oh, iya paabuto na to. Oh, gani. Oh, nana si attorney Madir ay. Sana sumarod. Tura si attorney ay. Dali attorney salon. Wala sino kini hari kiwi mo yan. Kiwi mo yung kalo day. Sobra pa matos primero day. Dali mo. Ako na kay tiyan. Kasi panaway ko atong ulan naway ka taon naway na po kayo saba. Pero na ako. Bitaw no sige. Ma'am. Nga po attorney. Nice meeting you attorney. Yeah, attorney, ari ka attorney pong kori attorney. Oh, attorney lain pa ato. Kuyawa gud na imong kalo pinakilid-kilid man lagi na. Oh, rapper man ko sa nuna. Karon nag-abogado na ko. Ha? Kuyawa gud rapper ka sa una attorney ay mo ni kinala ning mo tire ay. Sakto gid ay mo bang rapper ba no? Yang kalo pinabali-bali. Style pa. Pero karon attorney na ka. Pareha man lagi mugnaw atong primero. Si Chumbin. Oh, attorney Chongbin Utan. Pareho bitaw Pag-usa man mo. to nimo atong ni. Pareho kay mugnawong. Pagmangko mo to na ako, ma'am. Paano to na ako kanang pagmangko niya? Parihamig na pero para to siyang pagmangko. Ako pa to sa tiyan. Oh, dakoon po to og tiyan attorney. Pareho jud kayo madalo. Pareha sa sila. Kisa gani imong pangalan gani attorney? Attorney Labrador. Ako pilido. Tinunuan. Paano pa to siya man? Dili may pariyato niya kay ako. Right man ko katubo mo to. Aw, mao ba? Kay bitaw no, kuan kayo to mo, lain kayo to dili, wala toy ayo iyang pag-transfer sa mong sa una to ni, gamay bayan lang yamo pero kuha naman to may kinil. Kunya, sugdan na nato, ma'am. Naran yung mga papel diha. Oh, attorney, sugdan na to, narang mga papel diri. Aw, mauna. Oh, mao ni siya attorney, mao ni siya. Aw. Unsa may kuan na ni ma'am kanang imong papel ibutang sa yuta? Ang imong ngalan, ma'am, ibutang sa yuta? Oo, mao bitaw na ko ipakuan sa obra attorney. Aw, mao. Akong kuan na ni ma'am. Dili ko ipangayo attorney. Kuan gini ma'am kay mahal gini ko pangayo ni kay dugay man ubrahon, ma'am. Ah, dugay ba? Oh, dugay man ubrahon. Ako Mga pangayo. pila po attorney? 40,000. 40,000 de attorney, mahal-mahal Oh, day no? mahal jud kay gusto mo po ni sa pano pero ang yun lagi kay Oh, sige attorney, pwede na 30,000? Kailangan makasukong pagmangko ng sumpin. Okay na 30,000? Sige, okay na. Sige attorney, salamat kaayo. Sige, para madali. Kunya pila man ang kaminuto attorney ma-transfer? Dali na kay na. Dali ra ni ma'am 1 minute. Naalala dali mo. Oh, kana kay 1 minute ra. Okay, transfer man. Sige kay kuan, dinalian pud ba? Oh, tinatay mo. Sige ah. Sige, katoran mo ba? Sige attorney. Madir. 30,000 kuno, gihangyo na ko sa attorney unya okay ra ni. Okay na na. Para Marinta yung pangayo. Yang gihanyo yung 30. Oh, 30 okay na no. Sige, basta maayo lang. Basta kay ma-transfer na iba no. Dili lang binuang. Gani na. Binuang gani na ron. Kulatahan pa na ako ron. Ay sabo dira ko mabati ang taron ani no attorney. Gani na. Nakulatan. Dili man nakabati kay bungol man. Nakulatan dito muna. Gani. Tanaro. Dili sabo good. Sige ah. Sugdan na niya. Naka-order na mo, ma'am. Kay murag puto man ko da. Hindi ko mga tao kadali ma'am sa kamay lang jud. Para naisulod kong tiyan.
Oh, nakauli naman ni attorney. O na ikuan grip attorney o kanang pansit kanton kay gutom magkaya ka kanila sa kana. Eh, salamat mo ma'am, kaon sa ko ni kadali ma'am ha. Kay para naisulod kong tiyan. Tanaw si attorney Madir. Igutom gid kay kaon gid ang pansit kanton. Gani no gigutom gid siya. Gani ato sa pakanon kay una mo transfer sa konti dali ra Oo. mo na sa 1 minute ra 1 minute ra. Oh. Ato lang lato-laton gid gamay. Sige. Sige, kaon attorney ah. Ay, salamat. Busog na jud ko. Kanang nanay parta diya ma'am kay para magsugod na kuha na ning i-transfer ang imong pangalan sa yuta. Ko attorney, di ara attorney oh. 30,000 nga 30,000 imong giingon. Oo, 30,000 mo na siya. Naa kay cash no? Oh, magdal magkupirmi og cash. Oh, maisa kay makapalit na ko ni Biko o bugas. O Biko bi ako ron. Ah, maayo di ay. Oh, kay akong asawa ganahan sa Biko. Ah, okay. Pero kuan ra pud akong lutuon nang 2 kutsara. Ah, duha ra di ay. Oh, kay ganahan man siya dili man na mahurot sa kilo na mo. Ah, oh, mao bitaw. Oh. Make use ako mama kay ang inyong pangalan ni transfer sa ko sa yuta. Sige, sige attorney kay muhulat ra mi attorney. Ulat lang Oo, ito ni. Oh, Madir. Sugod na si attorney. Tindog na i-transfer na ni ang Ay, salamat. ato ang kuan. Salamat. Humano gitaw ni dali ra kay ni ron. Gani siya ro. Gani. Kani Madir, makuan na gid ni Madir, mahuman na gid niya nga akong problema ani Madir kanang ma-transfer na gid niya nga ako ang kanang sige ni we. Ako ang Yuta. yuta lagi. Ang ngalan ba ma-transfer na gid ni Madir, mao na gid Gani. ni murag. Tinain gid ba to si kuan ihang Primero, mao na, in man tuloy. Kani murag bright gini si kuan attorney kisa ni attorney kisa kisa labador utan pero parehas lagi plido tanaw lang nato Madir. Iya man ang uyuan god. Kani tanaw lang nato. Mm. Kumusta attorney? O nya attorney na transfer na nimo ang among kuan papel sa yuta? Oh ma'am, nya naanan man ako ni kwarta. Patanawon ta mo sa papel. Dili kuyog mo diri ma'am. Kaya para makita ninyo yung kuan ninyo. Dali Madir kay kuyugon na to ni attorney dali. Sige. Tindog. Diri ma'am. Patanawon kita diri ma'am. Haman attorney. Nara diri. Nara diri. Asa man attorney? Nara mamay. No. Oh, nara yung papel oh. No. I-transfer na ko yung pangalan sa yuta. Nauna ni siya. Dali. Nauna ni ma'am. Dali. Asa? Ha? Mao ni attorney? Saan ko Mao ni siya? Mo na siya. Ah, Ang yuta ni balik sa. binuang man ni attorney ari. Ya mo Mao ni ni nang na, papel kay sa yuta. Gibutan na ni mo ang papel sa yuta. Ay, mo na estima ya. Oh, sana mo din na di ay. Mo din na ang kanang Dili mo na ang papel gibutan mo si Mon. Ari. Gagawin ka. Ay, tabi kita ari. Ari. Lah, patay. Patay na po dito ni suka magidog pa si Kanton. Ya, berisi kay kutsina mo kayo. Bitaw mo sila na pa si Kanton mo. Kau Sino suka. ka nang atunya ang papel gibutas yuta. Pariyo na sila ni Ari attorney si Iwan. Iwan. Ganang chumbis tugan. Daw, Suka lagi. Suka lagi.